Hello guys, this is Derek Hila of Vigo City, Dapat sa Mindanao Province. Welcome to my channel. Welcome to my traditional vlog with healing. Ayan. Part 3 namin siya guys. Madam from Tagum City. Ayan. Please po subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat. Please po subscribe my channel. Baby, kayang all? Ayaw na kami. Ano na lang man? Ano na lang man? Yung marag lisod, ilusot. Pero kita kami. Na, may bakante ma'am. Pero ano lang? Bakante ka may bata pa. Sa akuan, rura. May itiyo. Hello, ma'am. May hapon, ma'am. Pwede ka muna lang mo ano din sa balay, ma'am. May singit na lang. Sa kaya ka pilikap? Ano mo kung service kay Kuan? Naman time na mo ba? Igo ka sa biyahe niya. Inigilot. Kaya napaman mo sunod. Sunod ang katalagay. Time naman ba? Time naman. Alas 5:05 na. Sa oras sa dito siya mabot. Pwede pa. Isa? 5:30. Pwede pa 5:30. Oh. Kaya nagilot ka man eh. Luigo mo man eh. Singit na lang na ito. Pasmanin na lang. Oh. Ay. Oh, tawag lang po doon bilin, ma'am. Kaya ako kung takon kung isa po. Nagpa-reserve. Sige na. Mata. Wala po ko kakuhan. Kung sa di ko na ano. Balik-balik mo lang yung kuhan. Kaya malamayo ko. Kaya mayo na rin. Bata. Isang layo. Basta magkasinabot. Kaya siyempre ang gasolina na. Yung time na to round trip. Burot na kung time. Yung sama, may pwede na lang kung mag-home service. Pag ilang kasinabot, yan yung mo din. Eh, hindi mo, mahal man. Oh. Para makatipid, ano ako. Ano naman, no? Padulong, para anong padadak, layo na. Padulong pabalik, round trip, pagkabot ito, di pwede kahilot tayo. Chika pa, plaster pa. So, okay. Gahe pa. Yung time na ko, wala na. Ay, pwede rin na lang to, balik dunga pa. Marot, panako pasulog ka nang, dikit-dikit ang time. Eh, wala mo kayo biyahe. So, sige, dikit, salot. Sa una, nag-home service dito. Hindi, kita karoon. Service mo ko. Ito, ang service na to, wala mo sa time. Hindi, maglungag pa, magbiyahe pa. Nato ko na city. Lapas ko. Magkaon pa mo. Di ko bukay kung gusto bang magulat ang customer tayo. Pero na kung tagilid yun, isipyot yun. Yan na. Yan eh. Booking mo ang kasagaran. Mga customer mo nila pa booking mo. Booking dito siya. Abis ang home service, booking man. Booking lang po. Nado guys, slap. Ano, makita niyo, pinangabot, o di ko man. Doon, nagkuhan pa yung preserve. Wala mo atras. Kasi nga, wala mo madayon, di sundot tayo, lapit, ang kasalot, lapit na. Mas mga dito ka bang baso dito. You cancel lang sa Sabado sunod. Wala natin lang Sabado, no? Trabaho mo pala yung Natin yung book na Sabado, wala na to. wala na to. Wala na to. Sigla na sigla. Wala na siya kasi mag-basketball. Naabot lang yung nangis lang.
Wala ko gihapon. Hindi, gimbo. I-timing ko mang lang. Matuta dito kay Jesus kay sa taas. Wala dyan kayo po. Wala dyan siya. Yan na, ilis ni mga hilot. Hindi lang sa kay atras. Pero na lang. Ano na yan? Dyan ato na kininunta. Wala po kayo. Nanawa. Wala lang. Naguli na mo. Nanapin nanawa. Matahilot. Sa plano nga magto mo. Wala. Yung gusto yun may sa una. Pero tutod nyo. Hindi ka na. Sa ako man ang time. Karon wala aghapon wala din customer. Kuan. Pag di ka na mo dito, ana na pinapahilot. Kuan ang timing niya no ngan ba. Ay paguli niyo sa isayo pa. Dito. Alas City. City, nana pinanawag pa hilot. Dawat, alas 11. Dawat. Ana ko ang mga customer na ko, di kan dili sa Ginoo. Okay. Nga namang di man masulot yung nag-isla kami, wala na nawag. Pag na po dili, nag-hangout na po. Nga po dili, ano ba no? Ay, ayaw taga-idam. Customer ko, mga business at bukid. Kaya nga po sila na siya mo nakilab to, ano? Huwag sa musuroy, pwede man kayo po. Musuroy. Ang ganaw na, magkadugay ba? Ano? Nagdunadugay mo, Sinagid ka kayo. Tesa mo. Mga birthday sa amin. Awa na gid. Balibara Cool, yung customer. Ako ganaw na, kung magkadugay. Ilang nana bitaw doon, pero di kanya mo uli. Ano ba no? Layo mo kayo ba? Nagpatulitan diri yung mga pabilin mo. Naman ka din. Ay nadi ay. Halos na. Pwede na sila. Kapag kayo taga-Japan, nga nga. Yung papuhay, kinamo diyan. Ako yun, kagaling lang ko. Nagami ng 1.5. 12 days. Ano pwede siya? Oo, kaya ganun sa kakao. Di ka lang to. Maintain man siya. Paralyze man. By session mo to. Yun, 3 days lang. O, bilo pa po. Kapat lang, yung ulit na siya. Nakon siya. Kanarang-arang. Nakon lang yan. Ayaw na. Pagkatato mo ito. Tagom siya. Filipino descendant. Ano ang saman to? Pasmos kusog. Kada ulit, uligo. Ulit kusog. Nagka-ulit, dito siya katulong. Tungod lang po sa Facebook, no? Facebook, YouTube, no? Kalayo niya, no? Kita siguro. So, kung i-search lang niya, yun mo. Mamakuha na Search ka, eh. Gilot, ano. Dagamay mo gawas. Dagan, mamili lang ka. Ay, layo man yung isa, kalay ka. Uy, Kita ganyan. siya doon. Layo mo, Japan, man po siya. Ano sa Japan? Oh, kalayo niya. Ay, nakuan sila sa mga kono. Di ang nakon po, ginapo po video. Nakita niya ang trabaho, ano ba? May sustorya. Magkano siya panbay nila ka? Na siya kauban. 12 days yun, ah. Siya isa? Sira, bibili ko ng kaon. Libre naman itong kaon. Mga panito, panihapon, painit. Yung taga-pailot siya, matag siya o 300, 100. Marag subraan po niya ba? Kadalak po na nito siya mamalagsudan. Si Japan ang hindi trabaho. Banat yung trabaho doon. Banat itong trabaho. Ang problema kay paliguon sa linig huli. Kaya wala man ang pas mo sa abroad. Ilang linggo. Isang asang abroad wala. Ganun, bisan direct. Wala man ang toong pa. Ano ba? Di kagyapon mo. Kay Mauro magyapon niya. Hindi, nalibok sa niya. Dugan na po, wala na po siya na. Pero malihay na daw siya. Ito ba babae? Doon naman po ito, 60. 60. Hindi na ito magtrabaho. Oy, pag igo. 59, igo. So at least, dugay pampas mo no. Kung maligo tagapon, dugay pa dito ma-paralyze. Dami kasi tulong diha sa bangusan sa Tagom. tagom. Saon, guro. Sa bangusan daw niyo, 100 daw pagpunto. Ako daw kayo. Kaya, Ako daw kayo nga kung bawal ito tayo, 100. Ito, 100. Sindan. 100 or G's. Itarya, nga, puro tiguan. Punong ba? Oh, siya kauban. Saan ito babae, lalaki? Lapi. Ano, sawa. Ya, bilin. Siya na dito, patakan mapulog dagan sila no. Puro good na trabante. Sa Japan na lang natrabaho. Nawag yung mga kuwan. hindi punto na dito pagkalian kasi sila naman sa timbulan isambay. Wala ito ba? Oh, Wala siya kauban. wala na sa trabaho kayo. Wala na sila lagi sa kabarog. Kaya binarong kayo biya dito. May mga anak. Dito, dito, ano yun? Sindan. Dito, tayo. Balik, ganito isda bubok. Yeah, So, isda ako ito, hindi pa
Balatulan dala po kayo. Oo, kayo, dito guwapa ba? Mahal manggutong gwapa. Kung gani kiguang pag-tik pa kayo, blawos kanit 200 ni. Dubok yung dito. O dili gwapa 150. Pwede na ito pritohon. Yung siya, pagkaon na nag-ilo. Yung dubok, manisir. Yeah. Pagkaon na nag-ilo. Pagkaon ko siya. Kaya, pagkaon pero. Suko kung irobig pa kanong dubok no. Ano, magduldulo pa rin kinulo dre. Dito ka na, gano'n, na. Magsintro naman siguro ninyo, no? Sintro ni. Highway naman na diya. Gani. Ako ka sa tayo dito. Asa Sabay sa lang to, Cotabato, Pidapawan. Ah, dito dito. Hindi, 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 ka na hindi. dito pa na. Kung kanak mo na, diyan ang Cotabato, Pidapawan. Katong dito kapit like na ako galing na Jinsan. Ah, ito pa straight. Oh, Jinsan to, naka-terminal. Jinsan, ito mga sakyan mo. Kung ngayon gisakyan ko, ano kaya mo na. Isang kabato pa. Yung motorno pa po dito. Naog lang ka para madali po. Yogay, din yung terubal nila, no? Now, nalakadas ka nito. Doon sa Murasang Pass de last hour. 2 hours right? Again, 4 hours de ay. Pero pag gabi na, medyo dugay-dugay, interval kay gabi naman. Pero 24 hours ang karoon. Bas. Yun mo labay. O, dili para sa una, karon na, balik na sila. Isa pag alas 11, alas 12 na, di ba? Pero taas-taas na ang interval. Minga mo, dalan mo. Adlok sila. Di po, ningaw na po tayo sakay kung di na. Gansik. Kami sige na. Ano na di agyan Jinsan? Ako dahil, diliban. Diyan, tinawagin. Pili ka ban, o bus po gadira po, naragas gawos. Tanang klaseng bus na diya. Padabaw. Anaw na sa inboard, kaya na may kuhan. Hindi po kumusta. Dili Davao ang uban. Pinapadagan. Ang nagkusog ka yung ban. Madlok mo. Kusog pa nas bus. Madlok mo sa kaya na yun. Sa pluso ka naman. Okay ang ban, kung normal ang agan. Kanang private ba? Ang dili mamasahero. Oo, nang pinakyaw mo. Kaya makuhaan man. Ngayon na. Ay, hinay. Rata. Uy, O hinay lang, mo pwede rin na siya. 60 rata. Ako sa kusog food call, kaya marag hinay po kay 60. Hinay mo ka ni 60. oh, namasahiro. Mamasahero, wala na. Padupad. Nabi na kita kontra. Oh, mag-ilog naman Ilog mo na. Di na biya nakaring niya ron. Ano man? Ang franchise, di nakaring niya. Mawalan Dili sila. na, dili na, maundang yun na sila. Kina na may mapuli. Anong bus ron kagmay? Ay, napag sila eh. Ha? Wala pa sila itong nakulian. Hmm. Kaya pakyan lang mo. O pwede siya pakyaw. Wala. Hindi na mamasahiro. Pero di na yung tono. Kapila naman po ng pakyaw, di man permanente. Thank you. Ilaw, di ka rin niya sa paghala, di mawadag mga ano. Ang ginawag ang paninabuhian. Eh, pati sa jeep, sus. Apil jeep? Ang jeep daw, padayon na, pero kung tuloy, mawala na sila nakay na di ano. Oo. Malapit na mapiliti ang gablang gas. Kanang bag gamay ron, bag ugot. Kung si Tintar akong kapatagan. Wala. Ang plete dire padog Davao kay Mariana sa tago. Kaya na. 120. Ang Kung 20. na, lubintar mo guna. Tagong to Davao 120. Lubintar na nasa una ba? Katong barato kong salina. Mahal mo god. Ibaba naman ka salina. 60 plus Japon. O di kito para po nabot ko chinta. Alapit ng chinta. Binta. Grabe ko kamahal eh. Hapit na dito magatos. Cinta, pinakababa sa una. Dahil ito magkahayat. Grabe dito ko cinta. Ano ko mahal ko makasaya to. Pandinig to. Dili, katong gira. Oo, tako. Wala naman ko ang source ba? Gasolina. Hindi naman ko to. Hindi ka salina, ni Philippines. Di mo guna tayo rin. Linak. Dapat na, pitay at yung pagaling ng gasolina. Laki sa kulay. Awas manapanan. Mabita ng mga dato kay na Middle East.
Kinagay ka galingon. Barato rin kasi gasolina dito. Tubig ang mahal daw. Tubig may mahal dito kaysa gasolina. Tubig dito puro full tank. Full tank. Guys, pagkarang kamay gasto. Tubig na sa dito. Wala kahulog dahil sa itong kano. 100. 300 man to. Estimate man ako to 300. Maabot mo dito. O paulit mo dito ato. Yan na 500 ta. Nabalik. Hantun man lang 3. Wala dito mo. Red light. Wala mo red light. Dol na siya. Lahat na dito yung kaon, mang. Hindi na tamo biyay 200 o 20. Grabe ito na 200. Ay. 300 lang ito. Grabe. Mahusan mo na. Ha? Mo man gyud atong bikamita gud gatong bikatsin sa wel gatong bikakuan karon barato ra atong tubig. Mo gyapon. Ikaw man si boss. Obserbahin lang niya. Basta kuha na ni siya. Kaya napaday isa ka option ko daw ito. Katong ignition na dyan. Ignition daw nga gasolin. Yung nga po, nagpakuan ta ato niya, matubig gyapon ta 500. Mo na gyapon ta buang dakan. Pero nani diferensya, oy. 800 na ito, naka-round trip, nagkulon sa bak. Kalayo ito, yabugat mo dyan kayo. Ano na ko kay Puno ka dyan. Puno kayo may, yabukit ka. Pila ka oras biyahe at tanan. Back and forth niya biyahe. Dali naman, Dali. magkano may oras. Dali raman kay, dili man, Pasaka ay madugay, murag wala kabot oras na, hindi pabalik. pabalik at okay na Pabalik tayo. naman, pwede ra paligid. Wala, pwede na paligid, panaog na tanan. Okay ra. Pero ini pa daw, ni mo dito, Putong yun. nisog yun ba? Dali naman, doon naman. Puno pa yun mo. Unok ni, Wala rin oras na itong dagan ba? mapadalaw. Oras na, oh. Mapadalaw, wala ka oras. Eh, Wala. isa mo ta pagbalik. Mga 15 minutes siguro. Pagbalik yun, mas dali kay ugwi. Tanang bato ba? Kita mo sa Facebook. Kanang depender si ma'am sa Palambato. Doon lang no yan. Mahal-mahal lagi gasolina. Ha? Ngayon no, gasolina, 500. 500, hat to digos. Saka manggod, yung ano may gasolina. Pero abot may digos. Nakanaog may digos, pero wala pa sa muhurot. Ma'am, sir, kuwan. Sasakyanan. Eh, o mag-pliti ka, kulang. Baka ano ba? Pwede mo nang dagana. Kan magamit, ulom na. Oo. Alay, lagi ba? Isa namin sakyanan. Wala kasi sa tinan, isang gamay lang ko nga multi-cap, okay na. Makadala, ginugab mo. O, umupan niyo, sige. Basta mga bata. Nasa likod ka nan. Pila na ba ng bata? Tulo raman. Tulo raman no. Upat say-say. Kamay lang ko sa pamilya na. 14. Ikaw naman gusto, kulang lang to. Kung manakay tatanan mang, higit pwede. Ito, kagamay. Oo, napay, Napatulo na uman. napatoy. DJ, Bonbon, si Kanggang, Angel. Kasi utso ra dito ka pamilya. Oy. Kana, kompleto tabi. Di na yun masuod mang. Masuod man siya, pero wala na. Aginod na yun na sa Pagba kinang. na lang yung Nadlok ko tayo ay madungan tat. Palit talaga. Di pa pwede sakay tatanan. Ako lang hindi mo sakyanan. Sunod nang makaporta ta sa YouTube. Katong ban nga yun, bahala katong gamay nga ban, UV ban, commute ban man tawag ka na. 18 seaters man gihapon. Butanan, busing sa. Nay, automatic sa ban. Take kong kay dagar itong peace out na ng mga bando ni Pasalon makapalit ng anak at taon. Bunog na po kayo. Ano naman busay naman. Pero ibalik siya ginasuban kay manguan man naglaing service. Diba, ang uban man gud kag unit. Bawasan yun na nila. Private na. Mahal yung kapital. Hindi na may 1.2. Kabawian. Bawi sa iyo. Bawi na naway. Buwi niya lang hindi na ikod na. Bawi na. Ako. Hindi mo pakas driver. Doktor pa. Ano lagi itong sa wala na baligya na ng kuan. Baligya na na. Wala nang maliban
Milipan, ano mo, hindi ka no, Japan. Hmm. So, barato, gid siya. Mga surplus mo. Sa Wala class. lagi, pero naabog mag sundos ka pin. 100, oy. Mga na eh. 50 lang siguro na. Di, kung kuhan ka loaded, 100 plus loaded na natanan-tanan, no? Ay. Ang 250, medyo kulang pa. Tapos eh, nadili pa ko ng 250, di pa na-brand yung ligid. Hmm. Ang mudaga na. Taga na, 250 mo Hindi yan. ko kayo mo padagandaganon ay nadaan. Yung nauna mo nahadlok, magandaan. Ito ligid dito, pag Japan niya. Hmm. Ang Pinoy na po, sakay kay sakay. Swerte-swerte na nang makakuha ka makina nga Pero niya. lahi, git nung imo, di i-brand niya, ang ligid. Bagong lag, mag mo na mo, bago. Nag-295. Mahal yun. Yan na pa dyan mas mahal. Okay rin makang makina. Sabi sa Diyos, karon 2 years na siya. Lapas na 2 years. Okay na. Nakaluyan po. Kondisyon dyan. Katabang. Pero swerte-swerte daw. O gani, nag-uban nga na, makakuha lang makina. Kasagaran na 1 year, makiurok. Hmm. Urok na, napay uban, 5 months. So, okay na, makatulong lang. Pa-repair na po nimo, makina din na. Bakit na gusto? Okay lang na mga ligid, mga mag, mag-iba. Pero na, Mahal ko na dito eh. o pero kita na lang kasi sa makina. Makina. Mahal ang ligid ito, 20 ka pin. Bukat na. Upat, umampot. Ay, 18 roy. Kung upat ni mo diretso, 18 ra. May na ba? May mana. Sana katundag ko ba? Mahal tong nagko. Madugay pa siguro ka mag-ibis. Kuhan daw, 4 to 5. Ang ba yan ang lesa? Ito yung pagka-apa ay, 4 to 5. Pwede nagtalag sa Kaya mo, biyahe ra room service. Nagtalag sa raidagan. Pag sa mudagan. O way home service, di yun. Ito na interior pa mo lang. Apel na, brand nyo na. Brand nyo na pa nun. Sabihan, mamaliki. Saan ka mabuti na? Goy, oy. Garon gani, uman ako magulkit ako atong atubangan. Ano yung boss, nakaguni ikuan boss. Nadili siya, dapat mapareha daw na og baba o grongin. Dako ra kay baba ni isa boss. Pero dito mo gud kulapo gud. Tubeless na lang yan. Dili kong gud siya. Na interior. Barrier lang gud siya. Mo biya to nagbulkit dito no. Barato, ni garantisado katong atras na to oh. Wa gid mo unsa, wa po na trabaho ba. Ano lang mo matunok. Ampo lang jud, di lang gud ta magunahon na. Matulog mo slot yun. Anay na reserve. Palit lagi, reserve. Reserve pa gud, wa pud check up. Nangidagan po tong ligirat. Basta kayo sa i-reserve. Basta na reserve, nadugay na kayo. Kung may check up niya kung ang pangay. Yung kabalo, mamilot sa kanan. Dagan pa mo ka. Dagan. Basta mudagan. So, tantiyan na, mag-change oil lang sila. Ora magyud na istorya gyud nila ma'am. Change oil lang gyud. Mahal ko yung change oil na nila. O plus. So, kadakuan, pila sa isa ka to eh. Dili to eh. Maabot lang ni mong kan. Karon kuan na pud siya. Maabot na pud sa 191 mang. 191,000 change oil na. 187 man siya. Tapos na. Di ba to ra? Karon. Kanos apat ito kaya ko ako ng 1,000. 1,000? Oh my God, ang ganda. Wag may gandagan. Ya pilar ang kilometra ay 53 ray dungag sa Matanaw. Kanos apa mo? Ay pakay na. 187 pa. Kaya mag change oil 191. Ano yun pa? Yung kay pagayo. Kung nagabiyahe ka, tagong kada semana ka na, hindi yun kaabtag buwan. Change oil mo po. Change oil kay paspas man. Tagong, layo na ka ito. Pero direra, digo, Init na lang yun, mga 3 to 4 months. oh. So, dili yun siya, lapat yapon. Kaysa ka po yung kaduha. Karon murag kadungot ako ka change oil. Di ka siya pagpalit.
2 years na. May Ginawa pa mga ka si pudaw Joel. na pag- may mga pudaw na palagandaganon kaya kasi matayaan na ko na mga Matay. katingala na nakaubot. Ay, gani. Pero nagsalamat ko kay Hindi, napiguro yun. dili kay gwapo ang body, pero ano ba? Okay na, okay na. Sa bayonon po kayong pagkatrabaho sa body. Pero salamat lang po bro, kay nabawi sa iyang makina. Kaya ganyan din. Disyon na lagi. Yan, ako nagpantukan. May garayan din yan. Wala ganit yung ginayan. Wala na ikikuan. Ama man naman ginagaray. Gawas. Nasa gawas. Dili lang pa. Adaghan magkaibalitan pero nasa gawas. Wala na mo. Tungkod no? Ha? Sud kayo ba? Piyot ang dalan di ka kung sakyanan. Pang tao lang yun. Ahora yun. Kaya huwag mo ko to ogon niya. Na, Kakuha na yung kuha de tapuhon. Ano ba no? Naman diri iriya naman sa likod diri oh. Pidikab naman ko pidikab sa una. So na pidikab. Gamay yun to. Naman magdikab. Makakalayan dahil ko. Palit may kudakot akong area. Bukan ganit. Ako lang, pinis ko no, ingatan niya. Ang sulatian ko sa YouTube. Kaya ang anak mong gugumam sa YouTube. Angat, Ano, magiging na siya yan. angat ko ba? Kaya umukalit o buinas, big time. Ano yan lang? Kailangan ko tanan ng kuwan. Ha? Pag-isila ko sa mga bata. Huwag na akong pangarap nun. Kailan ako ugid ba? Pero ka to, ginagagamay nga ban. Di rin, tako kay ban. Ang pamilya mo. Di ba itong gamay, di ba na gamay nga ban? Oo na. Kumakuan. Taraan mo siguro to. O karaan. Pero na bago Japon doon, nga to Japon. Mga grandiya. Gagmay Japon. Grandiya. Ano mga ko kayo. Siguro no? Uy, kumubol. Pag ako to siya yung go up kayo sa sulod. Pati ako, pati tayo parang niya. Ako na dyan po doon. Ako rin po ka ito eh. Mahal-mahal. Lagi po na. Ano eh? 2.8 na siguro to. Karon 1.1 ang kinakapaparoon nga kapong kadoang nga brandiyan na kon. Wapo po ba? Dili ko kayo. Segunda sa dako. 1.1, 1.2. Minsan, Mahal-mahal na po din. saka ganun man. Kaya ang mga sikanhan, siyempre tagit 100. Ano. Ay, ano ba niya? Yung mga bunog naman ko sa Pilipinas, no? Wakagan mo naman. Iutong lang sa parang nyo, no? Maintenance. Okay, wala din na siya nakuhan. Okay, pagka-maintenance. Kung si Joel lang. Kung si Kanan, magulo ko kabalaw, no? Ang makina, makakuhan din ka nga. Makina, brand mo na niya. Oo, ano lang mo, no? Ikaw kung makaunan. Ang kuhan naman, anak, rotis naman na. Ba na kayo manang nagamit ang kasakay, no? No? Kaysa ka na mga pick up. Hanggang may nasakyanan, nagulit mo na yung nasakyanan. Para sa Man ka pa sakay. akong nalipan, no? Puno man to, pagputi man po. Maghilak man po dyan. Oto, ano, ano? Civil seekers yun siguro. Ang, Minivan. Natawag na mo rin lupred. alay ko itong lopred. Saan lang minivan? Ako ha, miniban ko na sa ibriwagon ka pang mga gwapo pang ito. Mga taas-taas yung kuhan. Nagamay itong lopred. Lupred yung tambang na mo. Gamay na, gamay na kayo na. Ako kaya sa kuhan. Siyam, sitting. Duha, natulo sa likod. Sa likod ito. Upat. Buhatan man ako bangko. Puro nasa pidikap sa likod. Pinit lang. Tinit lang. Mag-aircon ka pwede. Kusog mo mukha ako, may aircon. Sabihin na. Salamat lang dito. Kondisyon lang yung makinig.